RT-PCR test dili na required alang sa mga on-site workers nga naa sa mga dapit ubos alert level 1. Ang One Cebu Island no to mandatory vaccination mihangop sa maong kalambuan. Ano ang report? Base sa bagong resolusyon nga gipagawa sa IATF, dili na rekisito ang pagpaubo sa RT-PCR test matag duha ka semana sa mga dili bakunado nga mga on-site workers nga anaa sa mga dapit nga ubos sa alert level 1. Ang mga dili bakunado lang nga may mga sintomas ang gikinahanglang mapaubo sa RT-PCR test. Apan magpabilin gihapon kining rekisito sa mga unvaccinated on-site workers nga anaa sa alert level 2. Butang nga gihangop sa mga sakop sa One Cebu Island no to mandatory vaccination. Sukad niadtong Marso, gipaubo sa alert level 1 ang Cebu City ug ang mga silingang dakbayan sa Mandawi ug Lapu-Lapu. Matod ni Marla Disquitlan, pangu sa One Cebu Island no to mandatory vaccination, nga hayan makalingkawas na sa gastuhan ang mga dili bakunadong on-site workers nga gikinahanglang mobayad sa RT-PCR test matag duha ka semana. This is a step forward in the right direction. Pasalamat mi pero mahug ba nga kulang pag yun ni eventually in the long run. What we have is a pandemic of PCR tests. It's not a pandemic of COVID. Kay the wrong results of the test and the wrong use of a machine nga dili gyud angay para to determine sickness and viral load, mao may gigamit. Dugang ni Disquitlan nga posibleng makadaot usab sa kahimsog sa tawo ang kanunayng pagpaubo sa swab test tungod sa chemicals nga gigamit niini. Kay daghan na mag-allergy sa daaning repeated testing sa swab. Unya, kaning graphene oxide is very toxic. Unya, duol baya kaayo na sa brain barrier ang pag-penetrate sa swab. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.